Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya, ug mao ni ang akong pangutana. Unsay saktong prepositional phrase para ani? Blank of the show, there was a great applause. A. In the end, B. At the end, C. By the end, or D. In time. Unsa ka? Atong tan-awan. Ug tuara, at the end of the show, there was a great applause. Kanasa din ni gamiton ning at the end. So, literal ni siya nga meaning sa end. Kung unsay naa sa tumoy or sa katapusan. At the end of the show, ang ending sa show. Ang tumoy gid sa show, ang katapusan gid sa show. So, uban pang mga example ani, may nga I am standing at the end of the line. There's light at the end of the tunnel. I will pay you at the end of the month. So, at the end of the line, tumoy sa linya. At the end of the tunnel, tumoy sa tunnel. At the end of the month, sa katapusan sa buwan. So, literal nga meaning, ang end. And if you notice, ang sunod nga word ani niya kay ang preposition nga of. Sumingon siya ta permi at the end of, at the end of, at the end of. Pero ang at the end of the day, lahi ni siya. Pareha na siya og meaning sa in the end, which is usa ka idiomatic expression. So adto ta sa in the end nga dili answer ani, usa ka idiomatic expression nga ang meaning kanang iyang outcome, kanang resulta or conclusion nga pagkahuman sa tanan nga gibuhat nimo, giplano nimo, consider no after everything in the end na mao din ni nahitabo. Pareha ra gud sa kanta sa Linkin Park nga in the end, ingon dito, I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. So, gibuhat na ako ang tanan. Grabe, nagnaning kulay na akong naabtan. Pero, ang outcome, ang resulta, pagkahuman aning tanan nga effort, doesn't even matter. So, dili siya about sa tumoy lang, sa ending lang. No? Sa outcome, gid siya. Pagkahuman sa tanan mo na si in the end. Kung dili siya bagay diyan. Atong item kay about naman sa ending. Focus sila sa katapusan. And if you notice, no, naay kama pagkahuman sa in the end. Basta dili siya ibutang sa ending sa sentence. Like, I tried so hard and got so far in the end, kama. Pero kung may kag it doesn't even matter in the end, wala na siya kama, kay period man, kay ending man siya. Pero kung ipauna siya, in the end, kama ginayahang sumpay. So, unsa pa ning by the end, ganang dili siya pwede. So, gamit ta aning by the end kung nanay nahitabo before pa ang deadline or before pa nahuman ang usa ka event, usa ka movie, or usa ka story. Pag abot sa end, man to siya daan. For example, kintahay ang tanan akong students na human na sa ilahang project 2 weeks before nag-sem break. Pwede ko maingon og by the end of the semester, all of my students have already complied with their requirements. Pagka-sem break, man na sila. Pero nahuman sila before pa nag-sem break. So ako lang di. So ato lang i-emphasize nga, pag abot sa ending, nanay nahuman na daan. Nanay nahitabo na. So dili siya, ani, kayo man nahitabo daan ang pagpamakpak sa mga tao. Ato lang sa ending, yun, literally. Nga, take note po nga ang expression nga by the end, sundan og of phrase, by the end of. Nga kani pong in time, namili po niya siya sakto ani nga item. Kaya ang meaning ani, sakto lang sa oras, so dili late. Para naman kag we arrived at the cinema in time for the show. Sakto lang gid siya. Napay enough time para sa show. Nga, pwede po siya butangan og just before sa in time, just in time. Kanang hapit na jud ma-late, pero dili gyapon late. Kanang eksakto lang jud kaayo sa oras nga kung nalangay ka gamay, ma-late na jud ka. And kung nabantayan ninyo, ang sunod po nga word sa in time kay for po siya. So, in time for the show, in time for the program, in time for dinner, in time for the wedding, inana siya. Kaning in time po, pwede po din siya gamiton na ang meaning nimo is kanang sa umaabot, inigabot sa panahon, na puhon-puhon. An example, may ngantag, you'll recover from the heartache in time. No? Makarecover ka ng kasakit sa imong kasing-kasing. Puhon-puhon. Keep studying and you will master this subject in time. Puhon-puhon. Sa umaabot nga panahon.
ma-master ra jud nimo ni. So kay about raman ni kung unsay nahitabo gyud pagkahuman na sa show, nga pinakpakay ng mga tao at the end ang atong gamiton. So there you have it, pagkahuman sa show, ni dahunog ang pakpak. Ug mao ni ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ni nga video lesson, please pud og share sa uban para maka-learn pud sila. And please pud kog like, subscribe or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have a fantastic day.